Hoy, mga kaigsunan, kumusta ka mo? Kini inyo ang amigo, igsuon si Rodrigo Kamingawan Jr. sa ako ka pastor. Dugay-dugay na ko nga wala ka record og kanini ang video para sa pagwali. So karon naakoy ka na ang ihatag nga pulong sa Ginoo nga ato ang mga record. Na ako yung mga na-record diri sa YouTube sa akong account. Pero nadugay-dugay na itong mga 2015, 16, karon 2018 na, karon pa ako nakabalik. So, kaning hisugutan nato pulong sa Ginoo karon 2018. Mao ang paghisgot nato sa kaayo ug kugma sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Ang hisgutan nako kinini ang mahitungod sa kabalaka o mga kagulanan sa tuang mga kinabuhi. So karon 2018 bagong tuig January karon daghan kay tag mga kabalaka kahadlok o mga plano sa tuang mga kinabuhi. Unsa ba gyud ang plano gusto sa tuang kinabuhi sa atong Ginoong Dios. So magaampo sa kita. Ginoong Dios, nagaampo ako sa mga makatan-aw ni ani nga video. Imo silang luwason, tagaan mo sila kusog diha sa imong langit ng ngalan o Dios Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. So isaligan ko ikaw Diyos nga masabtan sa mga tao nga di sila mabalaka sa imong mga plano o silang mga desisyon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Amen. So karon basahon ako ang pulong sa Ginoo nga ato ang mapamalandungan. So ang atong mapamalandungan karon akong pagabasahon diri sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11. Ingon pa diri sa pulong sa Ginoo sa Bisaya, ako lamang ang nasayod sa akong laraw o plano alang kaninyo. Ingon sa Dios, sa paghimo kaninyong mauswagon, inay nga maalaut, ug paghatag kaninyo kaugmaon sa inyong gipangandoy. Sa bersikulo 12, unya mo sangpit ug muduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. So, akong basahon kini sa English. In English, Jeremiah chapter 29:11. I alone know the plans I have for you. Plans to bring you prosperity, not disaster. Plans to bring about the future you hope for. Then you will call to me, and I will answer you. The Word of God. So mao kana ang atong hisgutan karon. Ang hisgutan nato karon ang plano sa Ginoo alang sa tong kinabuhi busa dili ikaw mabalaka. So sa ato ang mga kinabuhi karon 2018 naman, unsa man atong plano? Naatay ka ng master plan, usahay mingon ta nga kinahanglan gyud nga ako magpadayon sa akong pag-eskwela karon nga makapadayon ko o karon dapat mag-workout ko sa gym. I will give more time sa gym para nga makaangkon ko, physically fit ko, strong ko sa ako ang panglawas. So daghan tang mga plano, master plan kinahanglan mo abroad ko, kinahanglan nga moadto ko didto kay aron nga makatigom ko kwarta ningon ana. So karon kinahanglan nga magka-girlfriend ako, kinahanglan magka-boyfriend ako, lahat ng plano bisan ako sa kinabuhi bansa kong asawa. So daghan mig mga plano, na ako yung mga plano sa akong kinabuhi. Apan unsa man gyud ang planos to ang sa ato ang kinabuhi nga dili nato angay kabalakan nga maopoy gusto sa ato ang Dios sa ato ang kinabuhi. Una, ang plano sa Dios sa ato ang kinabuhi, the plan of God sa ato ang kinabuhi. Number 1, diri sa libro sa Jeremiah. Ug basin nakabalo ka ani non kay ni sa imua kung unsa man libog ka sa imong mga katuyuan o unsa pa mga plano sa Dios imong kinabuhi, dapat ato ni nga mapamalandungan. Ingon pa diri sa Dios, ingon siya sa sa pulong ni Jeremiah, ingon siya, ako lamang ang nasayod sa akong laraw o plano alang kaninyo. See? Ang Dios mismo nag-ingon, siya lamang ang nasayod o nagaplano sa mahitabo o sa umaabot sa tuang kinabuhi. Dunay nay master plan ang Ginoo para kanato sa tuang kaugalingon. Naa na siya giplano nga gilatid
sa tuang kinabuhi. Sa wala pa ta niya buhata, giplano na daan sa tuang Dios ang mga maayong butang. And then, the question is, unsa man kanang plano sa Dios? Unsa man kanang master plan sa Ginoo ngayang gipahibalo alang kanato pinagi siyang pulong nga gisulti niya kay Jeremias. Ingon ang Dios, sa paghimo kaninyong mauswagon. Wow. Mao di ani the main plan, purpose sa Ginoo sa kinabuhi. Paghimo kanatong mauswagon. That in English, ingon sa Ginoo, to bring prosperity. Kalambuan, kauswagan sa kinabuhi. Kung karon sa imong kinabuhi, nagduha-duha ka sa imong mga pangandoy. Nahadlok ka sa unahan. Kamiyong ka, unsa man na ako makuha, ayaw, kanauna-una. Kay kung sa dihang muduol ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi, makita nimo nga ang Dios nagaplano kanimo og maayong butang nga ikaw muuswag, mulambo, either sa imong negosyo, either sa imong kinabuhi, sa imong panglawas, sa imong kaugalingon, o baka sa imong relasyon sa Dios, nga mas mulambo ang imong pag-ila kaniya. Nining 2018 karon o sa maabot nga mga panahon o adlaw sa kinabuhi, lisod man ato munahuna kay usahay kita mapildi, no? Mapildi ta usahay man ako ni nga wa ko yung muy kwarta, usahay na ako pagkabot sa akong pangandoy o kaha. So ang tawo musimang dili mo sunod sa plano sa Ginoo tungod kay ganuna siya nga dili na niya maabot ang iyang akong tungod sa mga kalisod. Usahay mas mudangop na lang ta sa dautan kay kaming tao mo nang uban matintal sa druga, matintal sa pag-inom, matintal sa mga bisyo, mga buhat dili maayo tungod kay nalimta nato ang giandam nga master plan sa Dios ato ang kinabuhi. Kay nganuman wala man pud ta himuang robot sa Ginoo, na man pud tay free will, natay kagawasan nga mopili, pero nagiandam ang Ginoo nga plano alang sa tuang kaugmaon. Ingon pa diri nga gingon pa sa Ginoo, plano sa Dios alang kanato nga muuswag. Ingon siya nga dili maalaot. Tan mo na, not disaster. Ang Dios wala siya nagplano og mga kasakit o disaster sa imong kinabuhi. Makagubot, wala ka na nagaplano sa Ginoo. Apan ingon pa diri sa Dios, nagaplano siya sa kalambuan, kauswagan alang kanimo. Ingon pa niya nga paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Wow! A future with hope. Dunay paglaom sa tuwang kinabuhi. Kung nadumduman nato ang usa ka awit ni Rico G. Puno nga nagaingon, wag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. The other verse, sunod na verse. Sisikat din ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Kanina, tutulungan ka ng Diyos na may lalang ang iyong pagdaramdam. Nidalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Wow! Dalaygo ng Diyos kung nasabta na ito nga awit nga dunay bukas, dunay ugma, dunay hope, dunay umaabot sa itong kinabuhi. Karon sa imong kinabuhi, kung duna man kay nawalaan man kang paglaom, nakaingon ka nga napildi na ka,
hinumdumi nga gibuhat ka sa Dios, gimahal ka ni Kristo, namatay si Kristo sa krus alang kanimo, nianhi ang atong Dios sa kalibutan para tagaan ka paglaom. Kay ang paglaom sa Dios alang kanato mao nga makaangkon kita kinabuhi nga walay katapusan, kalipay o prosperity sa tuang kaugalingon ug kinabuhi. Ug mao kana ang giingon ni Jesus sa iyang mga pulong sa Juan 10 kapitulo 10, kung mapamalandungan nimo kini. Kung duna kay Biblia, gihanyo ko ikaw nga imo kini basahon. So, ikaw igsuon, ikaw mahal kong higala, ikaw mahal ko nga anak sa Dios, o mahal ko nga isig katawo nga nagalakaw karon nawalan ka paglaom sa imong kinabuhi. Basahon nato ang pulong sa Dios ni Kristo sa Juan 10 kapitulo 10 nga nagiingon siya sa pulong sa Ginoo nga klaro og tin-aw kayo nga yaang giingon. Apan ang kawatan mianhi aron lamang sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag mao na tanas. Kawatan sa tanas sa pagpatay, sa pagguba sa imong kaugmaon, sa pagdestroy sa plano sa Dios ay imong kinabuhi aron nga i-discourage kita. Apan ingon si Jesus, ingon siya, mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing malipayon o madagayaon o mauswagon. Na? So, ingon sa maingon ni Kristo sa Diyos sa libro sa Jeremiah, ingon sa, I have a plan for you, not to harm you, but to bless you, but to prosper you. So, mauna si Jesus, ang Diyos, ang atong Ginoong Jesus, nagaplano ug maayo alang sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, ug sa imong kinabuhi. Apan sa tanas, gusto niya nga linglahon ka, gusto niya nga mauwat ka, ma-discourage ka, og hantod nga kawaton niya ang imong kalipay. Tagaan kini kaguol, og hantod niya kawaton niya ang imong kinabuhi. Kay siya killer, siya mo patay. Apan si Jesus, imo siyang duulan sa ligan, kanang imong mga kabalaka, kahadlok, mahanaw ka na. Niining 2018, niining panahon sa imong kinabuhi, hinumdumi nga dunay master plan ang Diyos kanimo. Nga dunay paglaom sa imong kinabuhi. Karon ikaw igsuon, kung naa ka sa druga, kung naa ka sa pag-inom, naa ka sa mga kasakit, naa ka sa mga kagulanan, ug nawalaan ka paglaom, hinumdumi nga dunay paglaom giandam sa Dios kanimo. Nga ingon sa Dios, nga ingon siya, ako lamang ang nasayod sa plano nga alang kanimo. Plano nga ikaw mauswagon, na dili ka malaot o malaglag, kung dili makabaton ikaw kaugmaon nga dunay paglaom. A future with hope. Ug sa di padayon pa nato sa verse nga atong gibasa, unya musangpit ug muduol kamo kanako sa pagampo kanako, tubagon ko kamo. No sa dihang magampo kita, muduol kita, atong itugyan sa Dios ang atong mga plano ug atong mga kabalaka, ikaw tubagon sa Ginoo. So igsuon ko, asa makakaroon na dapit, makakita ka niini nga video dinhi sa YouTube, tugutan mo nga ang Ginoong Hesukristo muduol sa imong kinabuhi. Kay siya ni anhis kalibutan, namatay sa krus para makaangkon ka og kagawasan kaluwasan, para maangkon nimo ang tinuod nga plano sa Dios diha kanimo. Padayon sa pagtan-aw sa unahan nga dunay paglaom. Kay mao kanay gusto sa Dios. Kini imo ang amigo, kini ang imo ang lagad sa Ginoo, si Pastor Rodrigo Kamingaon Jr., Pastor John, nagaingon nga dunay dakong plano ang Dios sa imong kinabuhi. Laumi siya og dawata siya sa imong kinabuhi. Tuguti nga magampo ako kanimo og duyog na ako sa pagampo. Nining pinaagi nga pagampo sa pagdawat ni Hesus. Ginoong Hesus, nito ako kanimo nga ikaw namatay sa krus. Ako si, sulti mo ngalan, idawat kanimo Ginoong Hesus nga akong Dios ug manluluwas. Ikan karon Ginoo, ikaw na ang akong Dios sa akong kinabuhi. Puyo sa akong kinabuhi. Sa hilua ako sa akong mga sala. Ug salamat Ginoo nga namatay ka sa cross. Salamat Ginoo sa imong mga plano sa akong kinabuhi. Gibasulan ko ang tanan akong kalapasan ug mga kasaypanan. Akong gitugyan akong kinabuhi kanimo Ginoo. Ug ikaw na ang maghari sa akong kaugalingon. Ikaw Dios, akong gilauman, isandigan. Kay ikaw man ang Dios nga manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. So kung gidawat nimo nga pagampo, nahimo kang born again,
o bag-o sa imong kinabuhi nga gidawat nimo si Jesus. Basaha ang Biblia, kamo ni love letter sa Ginoo, pangita og simbahan nga mapadayon nga makapagsimba ug pag-alagad sa Ginoo o pag-ampo sultiha ang Ginoo sama sa imong mama, sama sa imong papa kay maminaw siya. Ug gusto pa ka nga mapadayon sa paglambo, i-comment lang diri sa YouTube o kaha na po kay Facebook page nga si Pastor Rod makatabang makaampo kanimo. Salamat. Dunay plano ang Dios kanimo. Mahal ka sa Dios. Duna pay ugma. Jesus loves you. Ug salamat sa inyong mga pagtanaw. Dalaygon ang Dios og bye kanimo.